naagayod ang pag-ampo. Kay walay matuohon nga dili mo ampo. Ug mao gyud kini ang gipaningkamutan sa ato nga kani arsobispo nga mipahulay na. Muadto gyud siya sa mga kapilya, musuroy siya sa iyang panon, muadto siya bisang asa ug sa iyang pagtapok sa katawhan, anaa gayud ang pangamuyo, anaa gayud ang pagsaulog sa Eukaristiya. Mao nga ako mingon nga asa gali magpundok ang matuohon, anaa gayud ang pag-ampo. Hinaut-on ta nga kining liso nga gitisok ni kani Arsobispo Jesus Dosado nga magpadayon kita sa pag-ampo, ato gayud kining bansayon dina sa atong kinabuhi. Kita usab karon nagtapok gaampo alang sa iyang pahulay nga dayon. Hinauton ta nga kining maong diwa dili gayud nato kalimtan. Nagkomedya ko kaganina samtang ang mga pari nagpundok, ningon ko nga sa diha nga first anniversary sa kamatayon ni anhing Arsobispo Jesus Dosado, puno gyud ang simbahan. Karon gamay na lang, mabot gyud ang panahon nga mugamay pa gyud ta kaayo. Mao tong ningon ko nga kung mamatay pug ko, ilubong na lang pug ko diri sa kilid aron kung moaging mga tao maghinumdom. Kamo pod mga kaparian, adto pod mo didto sa minteryo. Kay doon naman tayo minteryo nga gihimo. Pagpundok pod mo didto, kay may nang magpundok, kay kung dunay mo misa nga usa ka pari, mahinumdom ninyong tanan. Komedya lang ako, pero importante gyud kaayo nga naa ang diwa sa pag-ampo, nga dili nato kalimtan ang usag-usa, nga dili nato pasagdan ang usag-usa. Importante kaayo nga ang mo langkob nato dinha sa tong panagtapok mao gayud ang pag-ampo. Sa ebanghelyo kita gipasaligan sa Ginoo nga dili gayud kita hikalimtan niya. Gani miuna man siya kanato aron andaman kita og luna. O mao kini ang gipangandoy ni aning Arsobispo Jesus Dosado. Nangamuyo siya nagampo nga ang Ginoo muandam gayud kaniyag luna. Ug ako sayod sa iyang pagkaamahan sa Misamis Occidental isip Arsobispo, iya yung gipaningkamutan nga matapok o mahatagan o pagpangalagad, maalimahan ang katawhan sa Dios dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Iya yung ipakita ang tiunay o timos nga pagsalig sa Ginoo. Iya yung nagiwali nga si Jesus mao ang dalan, ang kamatuoran, mao nga ako misalig usab gayud nga siya karon anaa gayud sa tiilan sa atong Ginoo. Mga igsuon ko, atong punon ang atong pagsalig sa atong mga kalisod nining mga panahona. Dili gyud nato kalimtan nga kita moduol sa Ginoo. Sa ato nga mga pag-antos, kita mosalig sama sa gisulti sa Ebanghelyo ni San Juan nga kinahanglan gayud nga ang atong timos tiunay nga pagsalig anha ra gayud sa atong Ginoo. Kung kita makalimot sa atong Ginoo, ato usab nga hinumduman nga ang grasya sa Dios moabot gayud kanato aron dili gayud kita mawala sa atong kinabuhi. Padayon pud kita nga mohimo sa atong debosyon sa mahal nga Birhen Maria. Sa diha nga ako sa wala pa ang katapusang nobina kagani ng buntag, doon ako gika-istorya ug matud pa niya nga kada hapon yun sa samtang buhi pa si Arsobispo Jesus Dosado, muadto gyud siya sa kuta ug mohimo sa santos nga misa. Mao di ay nga kining dili gyud niya kalimtan ang Birhen sa kuta. Tungod kay ang Birhen sa kuta tatakman nga misa misnon.
Busa hangyoon ko kamo ang mga gibilin ni kanhi Arsobispo Jesus Dosado, ang panagtapok aron magampo, ang panagtapok aron muhimo o pagpasalamat sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta. Ato yung ipadayon kay kini mulig-on man sa atong paglaom, mulig-on man sa atong pagsalig, nga ang Ginoo mao gayud ang mohatag kanato og kinabuhing dayon. Uspon ko sa ato karong panagtapok, dili gyud nato kalimtan nga mulito kitag pipila ka pangamuyo alang sa pahulay nga dayon ni kanhi Arsobispo Jesus Dosado. Padayon kita nga mosalig sa Ginoo tungod kay ang taong masaligon hatagan magkusog aron dili kita magsusapinday sa atong pagpanaw padulong sa gingharian sa langit. Padayon kay mao kini ang pagsalig, pagpakita sa pagsalig nga ang Ginoo dili gyud ay makalimot kanato kay kitang tanan iya man nga pinangga. Sa hilom karon atong iampo ang pahulay nga dayon ni kanhi Arsobispo Emeritus Jesus Dosado. Manindog palihog. Mga igsoon, sa atong paghandom sa kamatayon ni Arsobispo Emerito Jesus Dosado, kita musangpit sa amahan uban sa dakong pagsalig ug pagtuo sa matag pangamuyo ang atong itubag, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo.